guys, and I vlogs na to this video guys. So, guys, nagmuling pa na ni Papa sa bugas guys. Oh. Guys, update lang na guys ha. Kagahapon guys nga wala na may bugas guys sa akong anak. Na buutan makaini akong anak. Isa ba gidayalan nimo? Sumama nimo? Wala eh. Ano pa si daya na to? Di na to kontak. Bahala na to siya. Tinuod ba siguro yung gingon nga nakauyab na to dito? Nakauyaw kita ko? Wala tinuod na tayo. Okay, wala. Dili na maging maguntak. Unsa ontam lang na. Kanya nakahuwam ka kang kuan mamiduday ang kuan tubig-tubigan natong iyaan sa Cebu. Di pero pila may nahuwam. May nga. Kay ato nang ipamalik din. Ingani niya. Bugas, napi bugas guys, nahuwam ni Inday Vlogs. Tanawa. Naibugas guys oh. Nahuwam ni Inday Vlogs sa iyang mamiduday. Usa ka sako guys kapalit ni unya na panud-an usa ka libo. May na lang ni guys makaabot ni og katapusan. Katapusan guys. Katapusan, hindi siguro katapusan sa buwan guys, katapusan sa kalibutan. Katapusan. Ay, katapusan sa aglaw. Ang katoy mong inahan ayaw na to. Kani ikalidad ha kay panud-an. Magkuantag panud-an niya. Ako ning kuhaon sa imo ha kay ako maghinahinay kog pamasura siguro ani ay. Masuran na siguro kani wa untay laing matrabaho ani. Ha? Diyan na, isuksok na si mong diri oh. Isuksok ba? Hindi mo na isuksok basta plain. Basta plain ba? Isuksok na. Okay. Ikaw din, nakakuha na magbubantay sa imong manghod. Nga, ato na nasuduan, tagkuan. Akong gihangi og maayo. Tag, sikwita rang adlaw. Manguan ko ay. Manghinahinay ko adto ko sa bugo. Manguan ko dito. Mamasura lang ko dito sa Jollibee dapit. Masura ba? May tag-plastic. Huwag pa may lain tang trabaho. Huwag pa may lain tang trabaho. Ang guna po daw, apoy mo paguna. Nya sa akong taman eh. Na yung mangho daw. Ato na pabantayan. Ugla eh. Katoy mong hinahan ng kauyab, naging siguro to. Hindi naman to makontak. Wala naman siya makontak. Siya kontak sa kuan karong buntag. Muna niya, musugot ka nga naanatoy lain imong inahan. Ay dili unya wa mo kay mahimo, daday kay mahimo day tawas layo. Hay taon tani. Ikaw mo akong pangutan-on, unsaon man nimo? Naanautos nami, ikaabot sa mga bakasyon daw sa ilang lifestyle. Ay bakasyon, unya magkahuna-huna kitag lain guys, basta dili na makontak guys. Muna, magkahuna-huna kitag lain, basta inigdayal ninyo, unya dili makontak, magkahuna-huna kitag dautan. May siguro di, wato pabururay ka ni magud akong anak guys. Nga daghan kay pangandoy kinabuhi. Daghan kayo, palit dito, palit dire, palit dito. Sandal nga inana ko no guys oh. Inana ko no, palit kog sandal inana oh. Ngayon may ikapalit di ma. Adto na lang taos layo kay aron magkuan. Ay, dagang sandal, sape. Sape o nya. Bayran nuno mo na. Kana ganiya panudan. Panudan ato ning i-budget ko tong 28. Katapusan sa kuan, katapusan sa buwan di katapusan. Katapusan sa Abril. Abril ba ay Pebrero pa man taron. May gani ka ng bugas na to, paigo pa na karong katapusan. May na lang na. Ikaw. Nakuman naman ka na ba di ay? Nakuman ako pala ba ang paghahay ng ano eh. Kakusog ni mo kuan ba kaon? Hoy! Sir! Imong tang unayon, kusog mo kaon. Lugaw-lugaw lang ba? Kasi mo ka mo kaon papa. Mo nang gidaghan ng mamiduday. Igo na ay. Kusog mo kaon nga. Ang karon sa una kusog ko kaon pero karon ako nang budgeton. Sige, ang pinakudako pa kay kaon. Why gibudgetan ako magdepende na. Kanang kuan, kanang bugas na to, kaon gamay nya inom daghang tubig. Busog na. Mali teknik diha.
Ikaw di ka mo teknik di ay ikaw. Ikaw kusog lang kaon aron mo tubo ako nitubo naman ko daan. Gamayon na kog kaon nya daghanon og tubig. Oh, busog na ko. Ay, muda ko ra gihapon na kidaghan na niya mong tubig. Muda ko imong tiyan di ka muda ko. Ah, muna diha, muna sikreto, busog lang gihapon. Oh. Nakuha nimo wa. Oh, kuha daghanon ang tubig aron busog lang gihapon. Isok-sok lagi ng kwarta kay mo tangna para palit ta na ginamos og buwad adto tas bugo niya. Kuyog ta. Atos bagsakan ba katong Dali kuyog na ta. kuyog ko nimo akong manghot. Ah, na may mubantay ana ato man nagikuha anong pigbantay. Pigbantay tag 5 aw tag 50 ang kuan. Tag 50 ang adlaw at atong gihangi o si kuan. Tag 50 ang adlaw ang bantay ana. Baler pug 50 ang bantayan. 60 wala. Limutan to itong imahan Ah, natin. Nakauyab mo ta. Ah, limti na lang to siguro ay. Ay na lang pag si kuan kapoy oy, kapoy. Sa tinuod guys, kapoy gid guys kanang magsigitag kanang natay tuyo o nya mo kontakta. O nya dili makontak mo na yung pinakakapoy guys sa relasyon nga LDR. Muna gyud. Kamo guys, ug naamoy mga asawa ay inyo tugting malayo kay na mo na yung pinakakapoy. Mo na yung pinakakapoy gid guys. Sa kinabuhi nga kanang lagyo. Oh, bisag di maglabad ang guys, mulabad na lang. Basta ko problema, magproblema na lang. Ayaw gid magsugod guys nga kanang inyong mga minahal sa kinabuhi mo abroad, ayaw na lang siguro guys ay. Bahalag dire. Bahalag mag-atubang og purs ginamos. Ah, dakilhan bitaw na, dagko bitaw ng matag dugay inatubangay. Tuon mo na ni akong anak guys. Oh, kaniyo tan-awa. Daghag pangandoy sa kinabuhi. Na palit og sandal, Shopee didto, Shopee dire. Magsilbi di. Ang inahan mo. Dahil gusto ko lang, kung mamangay, utang dito, utang dito. Mo na diha. Unya to ana man tos layo. Dili naman mo. Hilaptok nang dagsige wa naman tay mahimo. Inighangad nimo kay kuan. Atop inigduko nimo. Salong. Oh, wa na kitay mahimo ana. Wa na kitay mahimo. Na, bag-oro ko kahuman og laba. May gani na inig sokol bantay sa bata tag 50 ang adlaw. Ug wa pa ni sokol usaon na lang. Maghinay tag panarbaho ani di ta magsigsalig kay kung magsalig ta. Kunya makakita to imong inahan og lain dito. Mangita na sa kuglain dire. Ha? Musugot ra da ka? Okay ra ka? Unya. Okay ra kang wala na tay mama? Ha? Okay ra kang wala na tay mama? Wala na kay mama? Okay ra ka? Sa imong part ba? Okay ra ka? Kung makakita kog lain, danon man ako dire. Adto na ka magmama, okay ra ka? Ha? Na, bantay bitaw hag makadakog lain hadi ka magmama. Basta okay ra ka. Una ayun ang imo bang inahan, gipananghid tos imuha nga moadtos layo. Binya nitando ka, binya nagbasol ra ka. Basig nagbasol ka una sa makadaghan. Sige kag panghingog mo diha oy daghan siguro kag kugmo. Hay ka. Ayaw. Oh, ayaw ba? Ayaw bagsig panghingog mo. Sige kag panghingog mo. Nga nag-istorya ta. Ikaw sige, nagkakwadra sa mo. Oh, Ang gisingot ko. ay, singot pa na. Naglabad ako Gano'n ko. man singot. May gani gipabaylo Ay, tapilay. ay, siling pan. Nga nung di pa tuyo kon. Nga, magsingot na lang. Tipid kurente. Wa mo gitay ibay paputol tas kurente ani magsuga lang tag lamparaan eh. Nga may gani gipahuwam tas imong iyaan nga tubig-tubigan sa Cebu. Unsay kuan na to unsa may pong niya paghuwam nimo ana. Unsa may istorya niya ba paghuwam nimo ana ikaw man akong gisugo. Unsa may iyang istorya nga muham kag kwarta unsa may iyang istorya? Pagtunol siya. Oh, pagtunol niya sa kwarta unsa may iyang istorya sa imuha? Ya dili pilisan may noon. Ihatag ra day na, di pilisan di ay. Uy sa. Stilan. Aw nya wa kay tubo. Di patubuan. Di patubuan niya. Oy, patubuan pila may tubo kuno na nagsabot amo dano na kani dawat ana. Una kani dawat ana ba? Ipot na nagisabot ang pila tubo kag tubo sa pud kalibo. Oy, sang dako apon ng tubuan. Bayari lang siguro tog salamat oy. Igkuan, igilis mo, ikaw na po ilis. Bayari sama niya kanang usa ka sako, ato na ilisan gyud. Dugay naman na mahurot. Murag kaabot sa duha ka buwan kay maglungag ta.
Ano siya, ikaw may tiglungag na, maglungag ta. Gamaya lang ha. Instead nga tagduha ka baso, tag 1/4 na sa baso. Oh. Saboy lagdaghan, manghamabaw sa kaldero. Tudloan ti kas teknik ba? No. Isod gyud diri ha. Ay, mutakot ang mga na. Oh. Mukha man lugaw. Mukhaon tag lugaw, ikaw kaon gyud maayo. Lugaw. Ang lugaw suaan na tog buwad og unsay pare sa buwad? So, balik sa buwan ako. O unsa man? Utan. Utan unya, ang ipare sa utan. Utan. No. Lamos. Oh, kana sagoon nimo. Diha ka. Oh, perfect ka. Oh, sagoon din mo maaya kayo. Muna atong isudan. Perme. Nagpalit ko. O ginamos mga bigano ba atong budgeto ng kwarta ka mo sa kalibo palitan ta nag 2 kilo siguro ang ginamos ay parang maabot. Kusog-kusog ra ba ka mo higop og una? Ha? Kusog ra ba ka mo kuan higop og una? Kani diha na lang ni si imuha kay ato ning palit-palitan niya kuyog man ta. Kuyog tas ato tas bugo mulugsong ta. Oh, kuyog. Iloklok siya mong diri oh aron di na matagak. Siloklok. Oh, isuksok ba isuksok? Isuksok na. Ingon ka luklok. Oh, isuksok na din ha. Ayaw ha. Basta okay ra man ka. Gamayon na natuglong ag permanente. Ara kung kaunong gamay lang nya daghanon akong tubig. Aron mudako akong tiyan nya di ko mudako. Ha? Mudako akong tiyan nya ako di ko mudako. Kay tubig may daghan. Iniglakaw na ko inaina na na. Oh. Ha? Magkino-kino ka ba? Oh. Dito kasi gipakatawal na ko akong anak guys kay gool man ni siya. Pero wala naka-recover naman ni. Sugot man lang ko nung magminyo kung usab. Ingon na siya. Magsigil na tag kaminyo ani guys. Oh, muning istorya ha. Magsigil tag kaminyo ani. Muna guys, og kamo guys di mo gusto maminyo og usab, ayaw ginyo palakta inyong asawa kay na maahat gid tag kaminyo ani guys. Kaya guys, mo update na sad mi unya guys sa among mga kuan guys. Mo kuan na sad mi update na sad mi kung say among mahimo ani guys. Bait kay guys nga biyaan ta ba? Tabla pa gibiyaan ta ni. Na. Bye-bye. I love you all. Don't forget to subscribe me at our channel and share. Thank you.